Naglandfall ang bagyong kabayan sa Manay, Davao Oriental kaganinang buntag. Atong sano ng detalye pinaagi ni Argil Relator live. Argil. Sara, gilayong ipabakwit ang mga apektadong residente sa pagbaha sa Manay, Davao Oriental kung asa naglandfall kaginihang buntag si Bagyong Kabayan. Samtang din sa Davao City kung asa ipailawom kita sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1, nakasinati lamang ang syudad og hinay nga mga pag-ulan ingon man marag umong kalangitan. Makita ang paghaguro sa dahong tubig sa sapa sa sitio Hagimit, Barangay Central, Manay, Davao Oriental, Lunes sa buntag. Epekto sa daot nga panahon nga dala sa Bagyong Kabayan. Gilayong naglusad og rescue operation ang mga sakop sa BFP Davao Oriental sa sitio Libtong, diyang niabot na og hapit tuhod ang level sa tubig baha sa residential areas. Gipangbaba sa mga bumbero ang mga senior citizen aron makagawas sa ilang mga balay. Sumala sa pag-asa, naglandfall ang Tropical Cyclone Kabayan kaganihang alas 9:30 sa buntag sa Barangay Concepcion, Manay, Davao Oriental. Sa Davao City, nagipailawom sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1. Marag-umon ang kalangitan ug nakasinati og panalagsang pagpanaligsik ngadto na sa hinay nga pag-ulan ang syudad sa tibuok adlaw. Busa, nangandam na ang mga barangay nga sagad makasinati og pagbaha, labi na ang Barangay Talomo proper. Ang BDRRMC nato ready na sila dayon nya katong mga areas nga bahaonon gipa-prepositionan na nato tuog mga kanang magluto ug kinahanglan tang magpalugaw ug ato ang mga volunteers, so andam na sila daan. Andam na sab ang evacuation center ug galing dunay pabakwiton labi na sa Mangkal area. Nanawagan sab ang otoridad nga gilayong utuman ug galing dunay mando sa pagbakwit. Kung makadungog ang ato ang mga silingan nga ug atong mga amigo nga mo tuyok na ng barangay warning system, unya mo tingog na ng warning system, tuo lang yun, palihog lang kay para dili na pod maipit atong mga rescuer nga adtuon pa mo sa inyohang lugar. Nagpabilin nga kalma ang kadagatan ug kasapaan sa syudad apan sumala sa Davao CDRMO magpabiling andam sanglit posible ang pagbaha ug galing kusog ang ulan sa upland areas nga epekto sa bagyo nga anaa pa sulod sa Philippine Area of Responsibility. Ang isang tributary natin dito sa Davao City is manggagaling ng Bukidnon, itong si Davao River. So yun po ang aming isang focus ngayon na monitor kasi may mga pag-uulan doon sa ibabaw ng Davao River. Kansilado na ang biyahe sa tanang mga pampasaherong lansya, patabok sa Samal Island ug paglawig sa gagmayng sakayang pandagat. Sara, sa latest bulletin nga gipagula sa DOST Pag-asa karong alas 5 sa hapon ni hinay na ang bagyo o gikonsidera na kining low pressure area nga naa karon sa vicinity sa ipasug-ong Bukidnon. Hinuon dunay gipagula ang red rainfall warning signal o emergency alert ang NDRMC kung asa anaa sa maong warning ang Davao del Norte, Davao de Oro ug Davao Oriental. Busa lauman gihapon ang kusog nga pag-ulan nga posibleng mo resulta sa mga pagbaha ug landslide. Sara. Okay, daghang salamat ug amping Argil Relator.